Hello guys, ngayon ay papunta kami Lalilin. So naghintay kami ng tri-cab. Wala pang tri-cab guys. Nakihatan. Piyang una, piyang. Wala pa tri-cab guys. So maghintay kami dito. Kami naghintay sa ano, sa kabilang ano. Kasi nag-charge kami ng city. Si Buy ang among gisakyan guys. Kaya walay tri-cab. Magtugbong man siya. Kaya magpalit siya ng lansang. So siya ang among gisakyan. Ayan, si Buy ang mag-drive. Bantu ng paan. Tawa. Meron na kamla rin. Ay, tingin. Para sa yang bubong. Na. Di na bubungan. Na. Kamu orang itu bubong-bubong. Dumating namin Lalilin o ayan ang tri-cab nga gidrive ni Didimix Vlog. Dumating na rin. Wala si Lilin dito guys. Nandun sa bukid. So mag-apas mi doon kay mag-budol fight mi. Mo? Ha? Ano may plano nimo? Plano ta? Ha? Magano ito sa ate karon kay Pulis. Takpon na niya. Pulis na. Ano atang saban ra mabugay ng pulis. Atang dito sa burger. Sa pasod na mi guys. Ayun so ano yung plano nimo? Ha? Rahon gini niya karon. Ikaw, asa man ka? Asa man? Dani. Sure ba? Agad ni makadani siya. Mo ni lagi to sa dinhi kay mag-upload. Ako pa nang diri kita ka ni. Wala. Kun mo tagay nang diri. Puro pa na. Palitin rin ko sa kuan. Blessing guys. Kay Didimix Vlog. Bigay daw niya kay Mimi kay Luna. Yatagan ko ano? Yatagan sudanan. Namin si Didimix Vlog guys. Sana naman masilip nyo ang iyang tahanan. Ako na yan. Basta Magsuroy-suroy sa mi karon. Magsuroy-suroy sa mi karon guys. dito sa pinungan. Hoy, manglaag me, hindi ka kasama. Bilin ka sa imo manghod. Kinsa mangud niya. Ikaw, kinsa day ka? Dumating namin sa Kabangasan, dani na lang ibilin ang tri-cab ni Didi kay di pa kasulod dito kay Danlog. Alang isla di. Papunta kami sa Kabangasan, dito lang ni Lilin guys. Doon lang kami maglamaw mi dito guys.
Danlog kay dyan. Di lugar ko pwede makasakay dyan. Hinahinay lang dyan. Kaya ba may nakatuod. Basta mapapag mi. Nakasakay na daw. Hi guys, ngayon ay pupunta na kami ilan ni Mama Lilin. Nakauna na sila ni Janjan. Nagmotor sila doon ni Mimi. Nagmotor si Janjan. Nagsakay din si Mimi. Sila ni Nanay. Nasa lahi. Sila doon ni Didi Big's Vlog. Ayan guys. Sila ni Janjan at ni Mimi. Dito mo tupi ka sila itong gianda. Malayo pa guys. Ay malapit na di ay. Unsa day ka uy. Ay, di ba? Dapat tayo malabyan na itong nga balay, Nay? Dapat tayo malabyan nga balay? Nala, mo sa isa ho? Ayan, na sila sa likod. Nakauna na si Janjan si Mimi. Hangak. Malayo guys. Kung maanad ka, madulan raman ka. Hindi ka maanad. Malayuan dyan ka. Hi ka dyan. Nay! Malapit na kami sa ilan ni Mabdilin. Malapit na kami guys. Kabot na si Mimi si Janjan. Si Mimi yung talawa. Di ka klaro kay naggamay kaayo. Upo. Ay guy. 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 Ha? Aman day sila di ay. Kapoy-kapoy ka gibalik buang. Kinsa na oh. Kinsa na guys, unggoy guys oh. Na unggoy. Unggoy nay. Unggoy. Hala. Ano may unggoy dia? Ano may nay unggoy dia oh. Good news. Hi Tam. Hi girl. Dah, unsa man sa nina? Mo kag nanay. Sino ba yan ang nagayang-hayang? Dumating namin dito ilalilin, guys. Sa kay pag-rebound ba nga murag pikir. Hello guys. Yan, mukbang tayo. Sarap nito. Siguro kanina si tulagay. Sige na. Pray na. So, ito na guys, nakaready na ang among ibudol fight. So, bago tayo mag-umpisa sa pagkain, no, manalangin muna tayo. Sa ngalan sa mahal sana si Diyos Pito Santo. Amen. Lord, daghang salamat sa imong grasya nga among nadawat og unta Lord, akong pangayoon nga hatagan mo kami sa kabasbog sa lawas, labi na ang mga tao nga nag-sponsor sa amo hatagi sila kanunay sa kabasbog sa lawas, ipalayo sa mga sakit ug panalangini sila matag adlaw sa ilang pagabuhaton. O panalangini kini among pagkaon Lord nga kini makabusog ug makabasbog sa mong lawas. Kining tanan Lord akong gipangayo og pasalamatan pinagi sa imong bugtong anak. Amen. Amen. Mas Pito sa Kain. Dungo mi. Kabati ni. Ay ilang lang ni. Halag Lubat, pobig ang pitsil may kisandigan sa cellphone. Pobig ang na play. Doon na ko. Kabuinas ba kayo na ako giat? Nagong. Taas na kayo to lamin. Ano yung cellphone de? Hmm? Andi mo super ako video.
Ikuan kan sa video kamay ang quad. Ang. Ikuan lang sa video. Bisa ba kayo na to ah? Kain tayo guys. Pagin anak-anak pagin ako sa kusil puno. Naratak mo. Video lang daan ka ako ano ba? Ah, ipos na po. Halang ne. Ano? Di tayo ka. Atsal man nila. Gusto na magaling ba? Halang man ne. Kayo og di mo kanon. Ayan. Saksi sa ngamong ko ano, mukbang. Ubos. Ubos lahat. Wala na usik sa mong mukbang Ate Mar. Kinahurot. Ang ulam lang ay sobra-sobra. Thank you so much Ate Mar. Tapos namin kumain guys. So, maraming salamat sa inyong lahat. Ate Mar, maraming salamat. O ilabi na gyud sa mga blessing ay mong gi-share sa amin. Maraming salamat po Ate Mar. Manang Los, Ma'am Army Cepeda, Sir Jerwin Vic, Madam Lalako ko TV, maraming salamat sa inyong lahat, CSA1. Maraming salamat sa inyong lahat guys. O hanggang dito na lang ang video ko. Ako ay magpapaalam na. O sana naman pasukin ninyo ang bahay ni Didi Mix Vlog. Bye!